makayo. Eh, parinig ka ng karin. Ano ko may tagbutongan? Uy, sam na. Oh no! Na may tao di po. Kinambuto nga lubiya kong katkato nga dagang bunga. Oh no! Sagat ni. Agay. Ayaw di ma. Lugo sama ka diya. Oh hell no! Ka diya. Nangawat kag butong. Uy, Oh no! takin sa ni. Tag-iya man siguro ni. Patay. Uy, kisa man ka. Nagkat kag lobi. Wa pa kag ibalo nga ako aning kalubihan diri, tanan. Na, ganihan na dekadakol. Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang. Pastilan gigutom mo ko. Uha po ko ba nang uhay mo ko dira oh. Sorry kay kol, pasensya kayo kol. Ay. Kuha di kag butong. Ah, sige kay nanaman po ka. Apilin lang po ko kay iuhaw man po ko gutom po kayo. Pili lang po ko. Daghana lang dong ha kay tuod-to na ra ba? Sige kol, salamat kay kol. Sabi ako lang kay salamat kay kol kay makakaon tag kol. Ang kalabihan ay managiglampas sa mga buloy. Dili-istan ko, kadiri ko ng motor. Kaya itong tanawa ng kalabihan, kung say resulta, hindi ko magpinalampas. Pastilan. Masuka ako pre ay. Kat kag butong pre kay katigyon akong uhawa ganina ra. Sa dinatang hambog pre. Ako lagi og gasto aning yuta nako nako ani. Siguro mga 1,000 4,000 siguro ako ang gasto ani. Bruh. Sa dinatang hambog pre. Dili ko nako ah. Pastilan nakuha ni gasto na mo diri apa no. Mantay dako ko yutaan, sulit to po kan. Ako po mga rubio. Buka kansi ani. Ay pre. Salamat din pre sa tutulong mong gi atang pre. Nabusog jud po ko sa kauhaw na. Wow, kauhaw eh. Suga na. Lima pre basta ikaw. Saka ni pre ganina kay ako. Saka pre kay parang naligsa ni og ison. Ison ni akong tiil pre. Dili galakaw. Dah. Pastilan. Iya na wali pre. Ay, busog na kami. Salamat Kaya yun. itong 1,000 hectares. Ano ni pre? Ala! Oh no! Sakpan nagig ka muna ako. Kamu mo kayo tibuas mo butong. Pastilan lagi. Wa na tayo makuprasan eh, kay gihurot yung gawat ang butong. Ayaw di ma. Nah. Sama din ni. Sabi ni. Ikaw Papi Birds. Ikaw rin nangulo rin sa pangawatan ng kulubay. Uy, busing. Ikaw marini busing. Tay. Salamat kay nami busing. Tingnan nami as yung butong ni busing. Napoy akong kauban lagi. Siya may nagkuha god. Ako igo ra pug ko. Nangayo ra ko. Usay isaka nga. Yung kay tagiya mo to misaka ako kay imong gimuhang butong. Ah, tukloro na ibagay mo duha paruha mo mga kawatan. Tuklo-tuklo ra ba anong ino nga kasi nga yung duha. Abi na kung imo ning kulubinhan dire kay yung kaimuha. Pastilan. Sakpan uta ani das tagiya oh. Abi na kog imuha to. Bay, Pati tayo eh. Dakpay to pulis ani. pakat-kat kay kanako. Abi na kog imuha. Napasensya kayo po. Kon man eh. Kay kamo mo day tiguhan ko mo tong kay nasakpan mo na ko. Panguna lang tabo. Run. Oh,